Pagmahal? Usa man ka sa pagmahal ba? Kung gimahal pa ko ni Perla, nganong iya man ning buhat na ako, nganong iya man kong ginuot? Tungod kay nasamdan mo ang iyong gata. Ma, huwag kabutangan sa kahiubos ang dipati ko sa imong anak. Nabutaan lang si Perla. Pero ayaw ka balakang, ni ako, anong pagtawag ka nimo, anong paglutaw sa hostisya. Kung saan na malamang kung ako ang matunay nga nagluto sa Jinjin. Huwag ka na makasiguro nga, niligod ikaw, Vincent. Ma, huwag ko masayod kung tungkol sa akong kahubog, ako ginanabuhat. Kaya doon nahigayon nga, kung ang tao mahubog na, mag-black out ang iyang hunahuna, apan physically able pa. Kung kami ako nang nabuhat na ito ni Jinjin, ma. Kasi nagan yung tingali ko ninyo, no? Di ba, ma? Di ba? Vincent, maora kini ako kasulti. Kung ipamubos mo man yun ang imong kaugalingon, nga ikaw nakasal, mas dako ang akong pagtuo. Nga dili ka makahimo pag sinalbahis sa kaugalingon mong anak. Bisalig ko sa imong kaligno ko sa imong kabuutan, Vincent. Salamat kayo, ma. Salamat kayo sa imong kaayo. Ug dili ko guni kalimtan hangtod sa kagburan. Ug mapalihog tambungi niya ang akong arimen. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop. Dadaan palagi dito. Dahil Jinjin, hayatang akong ihog sa mga bumiso. Uy, ako may mabuthan taos imong inahan mo ko'y di malditan na na siya ro. Ako'y magkasamaan. Ayaw lagi, ayaw lagi, day. Ayaw lagi, day, Jinjin. Ay, lisod kaayo, ako'y magkasamaan. Mingaw lagi ka, pero delikado lagi. Ako lagi mabuthan lagi. Upuan ka lagi, ayaw lagi. Sabi ko, Papa Vincent mana? No, Papa Vincent ano itong no? Anak Vincent. Papa Vincent. Dali, atong ngarion, dali. Papa Vincent na ano itong short ko na itong short ko. Lola Siana. Dali, sola. Ali, Lola Siana. Lola, salamat. Anhi ka amo, Lola. Nay. Lola, ato na sa Papa Vincent, Lola na. Ato ta? Oo. Ato ta, Papa na. Ay, gahapon na ginanang siya na. Nagsige nagpanang nga mong tuming Sir Vincent, pero di magid mo sugot si Ma'am Pearl. Sao man nimo karon sa gikarakara ko ana. O karakara mo ikiyas ta na kay mo adto ni Papa niya Vincent. Ang angbi. Awara na? Mingaw naman, Jinjin, Papa Vincent, adto Papa Vincent, be. Abi ni mo, Jinjin. Dito na ba ako ni Papa ni mo? Nagkita na ni. Unsa to, ma? Dito ka ni Vincent? Ay, excuse ha, mo nagkuan na nida kana ako sa regular house imong bag nang siya na. Bubo ta ni, bubat ta ni kinargan. Oo. Dito ko, Perla. Gibalitaan ko siya nga, schedule lang yung arena. Ma! Una pang nahibaw si Vincent kay Nimo. Ka-concern ba Nimo, oy? Mga Pearl ay ngaway na po, Lola Shana. Bati, jud ka na, Mama Pearl, jud, oy. Perla, tinuod na concern ko kang Vincent. Kay hugot yun ang akong pagtuo. Nga dili siya mao ang naghilabot kang Jin. Ma, kung dili man siya, kinsa man! May ikatudlo ka ba? Ako nagduda nagkukunin mo, ma. Unsa ka na imong concern diha, no? Ma, klaruhan ang imong pagkaugangan, ha? Perla, pagkahugod na rin mo panahon na. Bitaw, Lula no, Mugaw, manuna-una,
Dili na. Gusto na, ito naman kubigan. Manood na lang yung ka. Ma, can we talk? Basta lula ha. Adto Bakit sa usama na, Shay? Bisita Papa Vincent ha. Okay, Jen. Kita na lang din mo sa papa nimo. Ano naman to nimo ba? Pero ang problema lang, si mama ni mo Perla, sugot pa ka. Oo ka. Grabe lang, kahit panahon sa arraignment, doa kita, mga tuka. Doon lang Jinjin Papa Lula. Uy! Gusto man Jinjin. Tapos Papa Vincent. Mingaw na ayaw Jinjin Papa Lula. At sabihan ka sa among palagitan ni papa ni mo Jen. Dali. Ma, sorry kaayo, ma. Ha? Sorry sa unsa man. Gidrap ko na tanan ako ng mga subjects. Usa gidrap. May undang ako sa akong pag-eskwela, ma. Maawaw ko sa aming university. Tungod lang sa dakong skandalo sa atong pamilya. Kalugan Shane Pearl. Duha na lang unta ka tuig, mo-graduate ka na. Palabyon lang ko ning semestera, ma. If I know, ako ang ilang center sa mga chismis. Mauwaw ko musud sa klase, ma. Kadako sa kadaot nga gihimo ni Vincent sa itong kinabuhi. Dako gid kaayo. Hangtod ako Shane Pearl. Mauwaw na kumusuod sa eskwelahan. Maubuhaton ko ang tanan. Madugta lang si Vincent sa bilangguan. Mapriso man siya, ma. Dili na makairis sa mga kaawang nga iyang gihatag sa atong pamilya. Hibaw ko. Kitang gimusumsuman sa mga tabi, mga lipa sa itong mga kaila. Sa itong mga suod. Sa tanan na kaila sa itong pamilya. Maubitaw mo undang na lang ko, ma. Tingalig, makapatay kong tao. Shane. Pagunahon na ana, oy. Di na maayo, ha? Si Elmer akong giwarihan, ma. Tingalig, dili na siya magpakasal na ako tungod sa dakong iskandalo nato. Shane? Oo, pag kilay mo magkasulti si Elmer? Wa pa jud kay numero niya, ma. Hangtod karon, wa pa jud siya mo text. Kung mo-contact siya nimo, sultihigid sa tanan, ha? Aron may bawta kung sa iyang hukom.